may buntag sa tanan. Today is Lord's Day. Kaya ako alive sa kuninim kabuntagon kaya mong pag-assemble day sa libho. Alas 2 hangtod sa alas 5. And then Christian Assembly today. Karong adlaw Christian Assembly. Nang lain dapit sa kalibutan. Muroy panagkatigom sa mga Kristohanon kining adlaw. Unang adlaw sa semana. Yung na mabasa sa mga buhat, Kapitulo 20, versikulo 7. 1 Corinthians 16, yan din verse 2. Mana mabasa niya ang Christian Assembly. Karon gahapon adlaw naputol ang akong live wa tumatiwas. So okay lang kinamulya po yung view. Sound nga hotdan sa load. Expire na yung load. Timingan nga nag-live ko. So salamatan ning dagon adlaw sa Ginoo. Ito siyang salamatan ning adlaw. Padayon siya paglugway sa itong tagsatag sa kakinabuhi di sa kalibutan. Akong yampo ang Ginoo maghatag pa na ito daghang mga katuigan. Dugang adlaw, mga tuig sa itong pagpanglagad niya di sa kalibutan. Kaya dining kalibutan masabingon ko na kung unsay atong pagtuo dinhi sa pulong sa Ginoo siyang pagbutang nato dinhi yun sa nato pagsunod ang iyang kabaloran mao na mo sa adlaw sa paghukom mao ra punay muhukom nato kung sa atong gipugas ning kalibutan mao sa atong mga gaani adlaw sa paghukom. Okay, magsugod ta. Sumasa kong intro, napili akong intro Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 6. Bulaan ang tao, huwa magalakaw sa tambag sa dautan. Ni magatindog sa dalan sa mga makasala. Ni magalingkod sa malingkuranan sa mga mayubiton. Kundili ang iyang kalipay ana sa kasuguan ni Hioba. Ug sa kasuguan niya siya magapamalandong sa matag adlaw ug gabi. Ug siya may sama sa kahoy nga tanom sa daplin sa kasapaan sa tubig. Diin magdala siyang bunga sa hustong panahon. Kansang dahon dili malaya. Ug san unsay ginabuhat niya maswagon. Dili ingon ini ang mga dautan. Kung dili sama sa uhot nga gidapalid sa hangin. Dili makatindog ang mga makasala sa adlaw sa paghukom. Kay naila ni Hioba ang dalan sa mga matarong. Ang dalan sa mga dautan mawala. Bugos nga tambag sa Dios gikan sa mga buhat Kapitulo 20 versikulo 26. Matud pa ni Pablo 26-27. Busa ipamatuod ko kaninyo nining adlaw nga dili ako ka datugan sa dugo ni bisan kinsa kaninyo. Wala ko musibog sa pagmantala kaninyo sa bugos nga tambag sa Dios. Bugos nga tambag sa Dios. Kini akong tambag sa Dios gikan is anak gyud sa Dios, no? Dios nga na pulong nga nahimong tao. Masa kong intro nga apil. Juan Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 5. And then 14. Muni sulat sa inyong balang sulatan. Sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios. Dios ang pulong, kini siya ang sinugdan uban sa Dios. Ang tanang butang nangahimo pinaagi kaniya. Kung niadto nangahimo na wala bisan usa ka butang nga nahimo gawas kun dili pinaagi kaniya. Diha kaniya ang kinabuhi. Kung maong kinabuhi maong kahayag alang sa mga tao.
Ang kayat nga danag taliwala sa kangitngitan, ug ang kangitngitan walang kabuntog kaniya. And then sa verse 14, ang pulong na himong tao, ipon kanato, gamo nakita ang iyang himaya, maingon sa himaya sa kabugtong anak, magkikan sa mahan, puno sa grasya ug sa kamatuoran. Labo 17 na po yun. Kaya ang kasuguan gihatag ngadto kang Moises apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Ang pulong ni himong tao mo si Hesukristo. Siya mo tinuod nga pulong. Ani sa Revelation 19 bugna tuloy sinuibi. Ubang ni transition ni pinadayag niya sa 19 kini in the day of judgment mo ni siya. Sinuibi niya sa 11 na ito, sugod hangtod sa 16 lang akong sa. Muna nga, tinuod nga pulong atong Ginoong Kristo. Kumusahon, 11 hangtod sa 16. Ug nakita ko ang nablihan ang langit, ug anya karon usa ka kabayo nga maputi. Ug siya nga nagakabayo ni ini mao ang ginganlag matinumanon ug maminatud-on ug sa pagkamatarong nagahukom ug nagapanggubat ug ang mga mata ingon sa siga sa kalayo ug daghan nga mga diadema sa ibabaw siyang ulo ug may nasulat nga usa ka ngalan nga walay bisan kinsa nga makasabot kun dili siya ra gayud ug siya sinuuban sa usa ka panapton nga natina sa dugo ug ang iyang ngalan gitawag ang pulong sa Dios. Ug ang mga kasundaluhan sa langit nang gasunod kaniya nga nagakabayo sa mga kabayo nga maputi nga sinuloban sa lino nga manipis, maputi ug mahinlo. Ug sa iyang baba nagagula ang usa ka espada nga mahait aron uban niini panigbaso niya ang kanasuran ug sila pagharian niya sa baras nga puthaw ug siya magagiok sa pug-anan sa bino ug mabangis nga kaligutgot sa Dios ang makagagahom. Ug sa iyang panapton ug sa iyang dapi-dapi nasulat kini nga ngalan: Hari sa mga hari ug Ginoo sa mga Ginoo, kaginuohan. The Kings of Kings and the Lord of Lords. Muna nga itong Ginoo sa Kristo. Siya mo tinuod nga pulong. Nilinang sa uban nga pulong. O sumasa itong pagtuon, ang pulong sa itong Ginoo dito magsugod sa Jerusalem. Dito matukod niya ang iglesia. Kan iglesia din yung mga building ha. Di, mga tao ni. Ang ipantawag niya sa iyang maing balita. Pantawag niya alang sa gingharian niya. Yung giwali ang gingharian. Gikan sa kangit-ngit, no? Gikan sa mga kangit-ngit kanang mga doktrina sa iyo, yung gipantawag. Sa diya mito, sunod niya, muna, apit pagwali sa gingharian. Bauta nga, Kristohanon sa unang panahon, magwali anang 10 Commandments, Rules, and Regulations sa daan tukon. Hindi ang diwali, gingharian, cross ni Kristo, ug ang maing balita, ang kamatayon sa itong Ginoo. Nagiwali. Wa pa siya magpakamatay ang giwali gingharian. The kingdom is near. No, may pangwali. Aron. Nagoy paambit yun ni nga adlaw. Mao nga in the day of judgment. No. Imo nang mabasa sa bugna. Pinadayag kapitulo 20, then bersikulo 11 hangtod sa 15. Akong basahon. 20 and then bersikulo 15. Katapusan nga paghukom ang title ni Dresa. Balaang sulatan. Ug nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi. Ug ang naglingkod niini naggikan sa iyang naong na nagpangalagiw ang yuta ug ang langit ug walay hingkit-an nga dapit alang kanila. Ug nakita ko ang mga minatay nga dagko ug mga gagmay
ug nagatindog sa tubangan sa trono, ug gipamuklad ang mga basahon. Sa mga basahon, Biblia, kini, the box of books mo ni siya. Gipamuklad ang mga basahon, ug may laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Ano po laing? No? Sa tupadhuan ni kong basahon ukbon. Kini mga basahon mo ni Biblia. Ha? Ug mao ang basahon sa kinabuhi. Usa. Ug ang mga minatay gipanghukman ingon sa mga butang nga nasulat sa mga basahon. Ini Bible sa mga basahon. Ug sumala sa ilang mga buhat. Buhat nila sumar sa nasulat sa mga basahon. Butang nga sulat sa mga basahon sumala sa ilang gibuhat. Ug ang dagat mihatag sa mga minatay nga diha niini. Ug ang kamatayon ug ang Hades mihatag sa mga minatay nga diha kanila. Ug kini sila gihukman hangtod sa tagsa sumala sa ilang mga buhat. Asa may buhat na sa sulat basahon. Ug ang kamatayon ug ang Hades gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kini mao ang ikaduha nga kamatayon, bisan ang linaw nga kalayo. Ug kung may bisan kinsa nga wala hikiti nga nasulat sa basahon sa kinabuhi, ditambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. Dunay basahon sa kinabuhi. Lahi sa ni mga basahon, kini dibok subok ni the Bible. Ang tao hukman pinagi sa nasulat sa mga basahon. Kung sa nasulat sa mga basahon, pero doon na po laing basahon nga sulatan sa basahon sa kinabuhi. Ug ang ngalan bisan kinsa nga dili wa malista didto. Itambog sa linaw nga kalayo. Di man ako may sulat is balang sulatan. So atong pangtana ron. Unsay buhaton nimo samtang niya taning kalibutan nga imong ngalan masulat na dito sa langit. Nga basahon niya din magpaagi sa Ginoo. Niya po nining basahon na. So, di pa mabuti ha. Di pa ito mabuti ha. Ako sa mong basahan o mga pila ka kapitulo sa Biblia. Kapitulo bersikulo. Aron nyo masabdan sa katuyuan ni mong basahon. Okay, sa Juan 5, Kapitulo 5, versikulo 38, hangtod 40 city. Ako nang basahon sa inyo. Sa inyo sulat hinagpita. Muni sulat. Juan 5, Kapitulo 38, hangtod sa 40 city. Ingon din eh. Ug ang iyang pulong wala magpuyo kaninyo, kay sa iyang gisugo wala kamo motuo. Pulong ni sa itong Ginoong Kristo. Kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo na naghuna-una nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Ug kini sila mao ang nanagpamatuod kanako. Ug kamo dili mo duol kanako aron makabaton kamo sa kinabuhi. Ang himaya nga gikan sa mga tao dili ko dawaton. Apan nakaila ako kaninyo nga kamo nga wala kamoy gugma sa Dios sa sulod ninyo. Ako mianhi sa ngalan sa kong amahan, ug kamo wala mo dawat kanako. Kung lain ang muanhi sa iyang kaugalingon nga ngalan, siya pagadawaton ninyo. Unsaon ninyo pagtuo nga nagdawat kamo sa himaya sa usa, ug ang himaya nga gikan sa Dios lamang usab wala ninyo pangtaa. Ayaw paghuna-huna nga isumbong ko kamo sa amahan. May usa nga magsumbong kaninyo si Moises kang kinsa kamo nagalaom. Kay kung mingtuo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako.
kay siya nagsulat itungod kanako. Pankon kamo wala mo tuo sa iyang mga sinulat, unsaon ninyo sa pagtuo sa akong pulong? Muna ang Hesus Kristo. Sa pagsumbong Meses, baluka nga ang amahan mismo, si Jehovah mismo ni ingon kang Meses. Kaya ka na balik-balik ka magpatindog sa usak manalag na. Nasama kang Meses. Ug adto ni ibutang ang tanang pulong niya sa baba sa mga manalag na. May tabo. Ug siya magasulti sa tanang nga gisugo niya. Nagibutang sa pulong niya nga gibutang baba. Nga siyang ngalan. Tabo magsan kinsang kalag nga di manalinghog. Manimati sa mga manalag na. Puuhon siya. Ikan sa taliwadaan sa katawan. Yung mga mabasa Buhat Kapitulo 3, versikulo 20-23. No? Isubli na ni Pedro. Rugi ka na sa Deuteronomio 18, 19. Okay. Referensya na siya. Karon, saan kapag sumong Meses? Tagiyon ko na, lahi ang pulong, lahi ang kasuguan ni Meses. Kay kasuguan to, dito may pulong makaluwas. Kasuguan to. Tagiyon ko na, kasuguan sa unod. Patay to dito. Testament, no? Mga tugon patay dito. Di na mahimong isagol mo sa bagong tugon. Pedaan tong tugon. Galasya Kapitulo 3, versikulo 15. Di na mahimong isagol mo sa Diyos kanto kang Abraham. Aron, sa Mateo, sa Juan 6, saan na to? Lain na to. Sa Juan 6, and then, atong sugdon lang sa ginanto ganiro ng hurot kay nagtaas sa kayo. 32, ngadto 55. Juan 6, 32. Busam si Jesus miingon kanila, sa pagkamatuod, magaingon ako kaninyo, dili si Moises ang naghatag kaninyo sa tinapay nga gikan sa langit, kun dili ang akong amahan, mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga tinapay nga gikan sa langit. Ha? Bantayan niyo yung mga bersikulo ha. Matuod nga tinapay nga gikan sa langit. Kaya ang tinapay sa Dios mao kadtong nanaog nga gikan sa langit o nagahatag og kinabuhi sa kalibutan. Busa sila miingon kaniya, Ginoo, hatagi kami kanunay niini nga tinapay. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutomon, ug ang mutuo kanako dili na gayud hawon. Pan ako magaingon kaninyo nga kamo nakakita kanako apan wala mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako samahan muduol kanako, ug ang muduol kanako dili ko gayud isalikoy. Kay nanaog ako gikan sa langit dili sa pagbuhat sa kong kagalingong kabubuton, kun dili sa kabubuton sa nagsugo kanako. Ug mao kini ang kabubuton sa nagsugo kanako, nga sa tanan ni adtong iyang gihatag kanako walay mawala, kundili nga pagabanhawon ko sila sa katapusang mga adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tagsa-tagsa nga makita sa anak ug mutuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan, o pagabanhawon ko siya sa katapusang mga adlaw. Sa mga Diyo na nagbagulbol may tungod kaniya, tungod kay siya miingon ako maong tinapay nga nanaog gikan sa langit. Ug sila miingon, dili ba kini mao si Jesus ang anak ni Jose, kang kansang amahan ug inahan atong hingilhan? Anong mingon siya karon, ako nanaog gikan sa langit? Man ang presyo. Master sa kasubang Moises, no? Si Jesus mitubag ug miingon kanila, dili kamo magbagulbol sa inyong kagalingon. Walay tawo nga makaduol kanako gawas kung ang amahan nga nagsugo kanako magadala kaniya, ug ako magabanhaw kaniya sa katapusan nga adlaw. Verse 45. Nasulat sa mga manalagna,
ug nga tanan sila pagatudluan sa Dios ang tagsa-tagsa nga makadungog gikan sa amahan ug makakat-on muduol kanako. Dili kay may bisan kinsa nakakita sa amahan kundi ang nagagikan sa Dios kini nakakita sa amahan. Sa pagkamatuod magaingon ako kaninyo, ang mutuo may kinabuhi nga walay katapusan. Ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Ang inyong mga ginikanan na nagpangaon sa mana didto sa kamingawan, ug nangamatay sila. Ako mao ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. Aron ang tawo makakaon niini ni ana ug dili mamatay. Ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa ang tawo nga mukaon niini nga tinapay, siya mabuhi sa gihapon. Oo, ug ang tinapay nga akong ihatag mao ang akong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Tayo ni mga bersikulo, sabi tayo pag-ayo. Busa mga Hudyo na naglalisay sa usa-usa umingon, sao nining tawhana paghatag kanato sa iyang unod aron atong kanon. Busa si Jesus miingon kanila, sa pagkamatuod magaingon ako kaninyo, gawas kung kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug mainom sa iyang dugo, wala kamoy kinabuhi diha kaninyo. Ang mukaon sa kong unod ug mainom sa kong dugo may kinabuhi nga walay katapusan, ug ako magabanhaw kaniya sa katapusang mga adlaw. Kayo akong unod kalanon gayod ug ang akong dugo ilimnon gayod. Ang mukaon sa kong unod ug mainom sa kong dugo magapuyo kanako ug ako kaniya. Ingon nga ang buhi nga amahan nagpadala kanako ug ako nagakinabuhi tungod sa amahan. Sa mao nga pagkaagi ang mukaon kanako siya usab mabuhi tungod kanako. Kini mao ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. Dili ingon sa inyong mga ginikanan nga nagpangaon sa mana ug nangamatay. Ang mukaon niini nga tinapay mabuhi sa gihapon. May pulong sa Ginoo. Juan 6, 32 ngadto 58. Pero katumana ni sa bitag na daan propeta sa gisulti daan sa espiritu sa atong Ginoo ito sa Isaiah 55. Ito mabasa gyapon dito, pitan. Isaiah 55 sa inyong Biblia. Muna yung sulat. Yung rin ni Tadusan tag 3, no? Kaya masahan. Nan ngano man nga magagasto kamo sa salapi alang ni ana nga dili tinapay. Ug sa inyong pinangitaan alang ni adtong dili makabusog. Patalinghog kamo pag-ayo kanako. Ug kan-an ninyo kana nga maayo. Tuguting ang inyong kalag magakalipay sa iyang kagalingon nga katambok. Ikiling ang imo igdulungog ug umari kanako, patalinghog ug ang imong kalag mabuhi ug ako magabuhat sa usa ka walay katapusang tugon uban kaninyo bisan pa ang matinumanon ang mga kaluoy ni David. Everlasting covenant, mo na siyang New Testament. Buhat og balik katapusang tugon sa Diyos nga to kang Abraham, Genesis 17. Versikulo 7. Gatukuron ko akong pagigsaad kanimo ug sa imong kaliwat sa ulay nimo so sa kapagigsaad nga dayon aron ako mahimong Dios nimo ug sa imong kaliwat sa ulay nimo ug sa imong kaliwatan mga Kristiyan. Mo siya New Testament. Kapitul 1 ang sa Ginoo. Ano yung tinapay diha? Ayang lawas ug iyang dugo iyang itugya dito sa cross. Yang kanang pagkaon mo tinapay, ipakaon niya, ikang kaon, imong handumon ang iyang kamatayon, ang iyang lawas, ang iyang dugo dito sa cross. Muna ang century Christian, kay gisugo sa Ginoo na, no? Handumon ang iyang dugo sa bagong pakigsad ay apil ng daan. Okay? Naglibog ang mga Hudyo.
ang mga parisyo, anad sa sugo ang Moises, kay ayun nga, dili si Moises ang naghatag kinis tinuod ng tinapay, kundi ang amahan. Dili si Moises, kang ka Moises kasuguan. Dili, pulong. No? Makaluwas si mong kalag, makatambok si mong kalag. Ano siya? And then, sama nitong tinapay. Kinalang yung handog sa Mateo. And then, 26. Versikulo 26. Magsugod po. Lagi, sa katapusan nga panihapon, itong Ginoong Kristo. Wala pa si Maya, yan pa si daan-daan. Ha? Matthew 26 sa inyong Biblia. And then, 26 sa ito magsugod. Muna yung kasulat. Muna yung suwat. Og sa nagakaon sila, gikuptan ni Jesus ang usa ka tinapay. Og sa gipanlanginan niya, iyang gitipik-tipik o gihatag sa mga tinunan nga nagaingon. Kumuha kamo, kumaon kamo, kini mao ang akong lawas. O sa gikuptan niya ang kopa, nagpasalamat, iyang gihatag kanila nga nagaingon. Uminom kamo nga tanan niini. Kay kini maong akong dugo sa bag-o nga tugon nga pagaulaon tungod sa daghan alang sa pagpasaylo sa sala sa mga sala. O ako magaingon kaninyo nga gikan karon dili na ako magainom niining bunga sa paras hangtod niadtong adlaw nga magainom ako pag-usab kauban ninyo sa gingharian sa akong amahan. Manay sulat. Isubli ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians 11, then verse 23, ita magsugod hantod sa 26. 1 Corinthians 11. Ano yung suwat? Andre, mato na Apostol Pablo, kay gidawat ko gikan sa Ginoo ang gihatag usab kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa gitugyan siya mikuha og tinapay. Og sa nakapasalamat siya, gitipik-tipik niya og mingon, kumuha kamo, kumaon kamo, kini maong akong lawas, nga ginatipik-tipik tungod kaninyo. Para sa mga tao, ang iyang kamatayo din sa krus. Buhato niya kini sa handumanan ako. Sumusag mga paagi, mikuha siya sa kupa, sa human ang panihapon, nga mingon, kini nga kopa mao ang bag-o nga tugon sa kong dugo. Buhaton niyo kini sa tanan nga pag-inom ninyo niini sandumanan ako. Kay sa gihapon nga mukaon kamo nining tinapay ug inom nining kopa, ang kamatayon sa Ginoo ginamantala ninyo hangtod nga muanhi siya. Kahulugan, mantala. Imong sigilo na lusuban. Diba? Muna ang sulat. Ibaluta nga. Inumdum mo. Karon, balikan taning kinsangalan nili ikaplagan nito sa basahon sa kinabuhi. Itambog sa kalayo. Sa unsang paagi masulat imong ngalan. Niya, bala ang sulatan. Na mga tao din nasulat ang ngalan nila. Tadi miwali sila ang ilang giwali ang gingharian. Pagsugo sa itong Ginoo sa kapituan, kaning kapituan 20. Sa Lucas kapitulo 10, versikulo 20. Isugo niya sa pagwali sa gingharian. Suwat nga, pag human ng mauli lang, suwat nga lang. Sa versikulo 7, ingon siya din versikulo 7. Ug sa maong balay pabilin kamo nga
mangaon og manginom sa mga butang nga ilang ihatag, kay ang mamumuo takos sa iyang suhol. Dili kamo magbalin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa usa. Usab bisan unsang lungsura kamo mosulod o pagadawaton kamo nila, kumaon kamo sa mga butang nga igadulot sa inyong atubangan. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, ug ato didto ang ingon kamo kanila, ang gingarian sa Dios nagakaduol kaninyo. Ang nagwali sa gingharian, wa magwali na 10 commandments, rules and regulation. Pag-abot sa 20, tabo. Pandili kamo magakalipay tungod niini nga ang mga espiritu nagapasakop kaninyo, kundili magkalipay kamo nga ang inyong mga ngalan hasulat sa langit. Importante sa tao nga samtang buhi pa kaning libutan, ang imong ngalan na dito basahon sa kinabuhi sa langit. Ano sulat? Kung tabang sa pagwali sa gingharian. Gingharian, the church, kingdom, interchangeable. Sa Pilipos, Kapitulo 4, yung Biblia. Sa yung Apostol Pablo ni, kay suwat ni Apostol Pablo, Pilipos. Din Kapitulo 4, versikulo 3. Muna yung suwat. Ingon usab, mga muyo ako kanimo, matinumanon nga kauban ko sa yugo. Tabangi kining mga bayhana, kay sila na naghago uban kanako sa maayong balita, uban kang Clemente usab, ug sa uban ko nga mga masigkatabang kang kansang nangangalan anaa sa basahon sa kinabuhi. Nintabang Apostol Pablo sa pagbualis may balita iyang katabang sa pag timbang-timbang na niya siya mga babae. Ang ngalan na sulat sa basahon sa kinabuhi. Ang paagi sa Dios nga masulat imong ngalan sa kinabuhi, kung mutuo ka sa iyang kamatayon, iyang lawas, iyang dugo, itugyan nito sa cross, ang mahal nga dugo, ang mao'y nakahuga sa tanan tang kahugawan sa sala. Na may balita, iyang kamatayon ito sa cross. Nagihimo siya, Ginoo og Kristo. Wala ang katiliwala sa sala nimo. Usara ka tiliwala. Dunay usara ka tiliwala. Walain. Nakaugod paambitin nyo kini. Sa unsang paagi. Masulat imong ngalan. Kahit masulat imong ngalan, wa dito imong ngalan. Wa ka mong tuos, may balita. Wa ka magpabautismo. Ang pabautismo mo na circumcision sa Christian. Kolosas 2. 11-12. Muna circumcision sa Kristohano. Ako magbasa kay yung tumutumo ni mo brad. Hindi tumutumo ako. Di madag tumutumo ni pulong sa Diyos kay sipyat ikaning tumatayo ni mo noon. Kiagom ka sa magpintas nga labaw kang hukom. Ikaw nagtudlo niya. Taka kang tudlo. Kolosas 2:11. Nga kaniya nga gisirkunsisyonan usab kamo sa circumcision nga wala pagbuhata sa mga kamot. Pinagis pag-ayad sa lawas sa unod. Diha sa circumcision ni Kristo nga sa gilubong kamo uban kaniya diha sa bautismo. Diin gibanhaw usab kamo uban kaniya pinagi sa pagtuo sa buhat sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay. Circumcision ang sign, no? At mailhan sa mga Kristohano. Kanang bautismo ang mga circumcision sa Kristohano. Dili nang pareho sa Diyos o nga tulion. No? Karoon nila nga sunod-sunod sa mga Hudyo. Gusto mo magpisot. Sunod-sunod sa Hudyo. Wow, kadlaw, tulion ka na. Sundon mo Hudyo. Ikas pagkatao ni mo. Walo kadlaw. Tulit. Muna, sila sa Apostol Pablo so na. Paghisip niya kapildihan niya circumcision so na.
Ang mga kasuguan so ng stricto kasi pamatay pa panlutos pa niya nga Kristohanon, isip niyan trapo, sagbot lang, basura. Ay ang pagsunod ng mga parisyo, kasuguan, yung Moises ang sunod. Sunod, ang tanong basahon. Karon, in the day of judgment, kung di ka mutuo sa may balita o di ka magpabautismo ito sa pagkasulat sa buong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Ang may namutang din may di madagluluhod, hurot pantuhod mo, ilakaw ng tuhod mo, ludluhod, nagban yung sikag ludluhod ng mga tao-tao. Di na makatabang ni mo. Doon ay usara kang makatabang ni mo. Ang Ginoo, ang Diyos nga buhi. Yan mo pag luto sa Apostol Pablo sa mga Kristohanon. Kinsa ka ba Ginoo? Ako kini si Jesus nga imong ginalutos. Siya ulo sa iglesia. Ang iglesia mga gagmay, mga tao, ni pundok sa mga tao. Sag-asay, wali may balita, ug na mo tuog, magpabautismo, automatic, iya ka na ni Kristo. Naman, tayo bas house lang ito. So, naglista si mga dito. Yeah. Gaan ra ang yugo sa itong Ginoo. Di ba nang itong gislison ako nga sa Matthew 5. Nabintunod, wapan maya maluwas ang tao nito. Plano pa lang yung luwason. Ito yung nga, ang huna-huna niya. Ang huna-huna ni Jesus may tungod sa muna pagpatay, may tungod sa panapaw, may tungod sa huna-huna niya. Iyang ipabugatan pa kayo para surrender ka. Surrender ka nga. Ginoo. Ugwa din imong lawas, may dugo, may tugyan sa cross. Wa din may kapasiluan sala. Maura din ang patiliwala ang imong dugo. Ang imong lawas. So, manang itipik-tipik niya. Kasi tinapay sa simbol. At mana ang mga Kristohanon. Di isa daw ng kining lawas. Kining kupa mao ang bagong tugon tiniman as kung dugo matag inom ninyo ni ini. Siya rin mo inom. Sa pag kinabuhi na. May kinabuhi mo na. Pailag inom. O mga kalamuhag yan. Mangisog na ba ni mga way kalibutas Biblia. Ito ang sigbasa na history. History na nagbuhat ng mga Katoliko rapod. Debate, may tag, hindi lang kong pinahang debate. Tanaw ko mga bastos, mga burong, mga binurong lang tugi. Pataka lang, ngaw-ngaw. Taka lang, kung duga, bilang sulatan. Walang history. Debate man ako, Biblia lang. Hagita ko ninyo. Kamu mga nagpaka. Inyong padaghanon yung matawon sa impyerno, di mo gusto kaning ibanan kung saan ang iyong masakop. Ay noon, daghan mo siya matugpas sa impyerno tungod mga hinungdan nining mga magtutudlong buta. So, ang Ginoo di ba tabuot? Ang Ginoo gusto nga ang tanan makakabuot sa paghinulsol. Ay mo nang mabasa sa ikaduhang Pedro. Si Apostol Pedro ginagsuotin Ano? Kapitulo 3, versikulo 9. Ang Ginoo dili magalangan may tungod sa iyang saad, ingon sa paglangan nga ginauna sa uban, apan siya may pagka mapailubon alang kaninyo, sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala, kung dili nga ang tanan makadyangat sa paghinulsol. Pedro, nag-ingon sa gitagan sa Ginoo sa mga Yahweh. Ay so, hinumdumi in the day of judgment, padagkang nibalik-balika, duhay sa tao.
Kaduhan Tesalonica Kapitulo 1 versikulo 8-9 nga sa siga sa kalayo andam manimalos niya itong wala man nagpakaila sa Dios o wala man nagtuman sa may balita sa atong Ginoo Kristo. Sila magaanto sa silot nga walay pagkatapos gikan sa tubangan sa Ginoo si Maya siyang gahom. Sigas kalayo, impierno. Muna, wa makatuos may balita. Tuwa kasi sunod-sunod ng kasugo ang Moises nga di man na makapalwa sa mong kalag. Moises rin sumbong ninyo kamo nga denominasyon. Pagmata mo, hayagan mo sa itong Ginoo. Di mo itong Ginoo nga. Unta, makakabuot mo sa paghinulson. Si Moises rin sumbong sa inyo. Giingnan tamo nga na propitang patindugon ang Dios ang nga sama kanako nga adto niya ibutang ang tanang pulong sa baba sa manlalagna ug siya magasulti sa tanan nga gisugo sa ngalan ni Jehova adto man kay bisan kinsang kalag nga di manalinghog puuhon siya gikan sa pinatalagwadan sa katawan po. Udi sa kamilang usap pakalista mo. Sa basahon sa kinabuhi. Mga tinuod nga pulong atong Ginoo sa Kristo. Na akong tambag ng mga ison. Pagmata na mo. Pagpalain mo. Sighikap ng mahugaw. Ng trapo ng yung labakara ng Diyos-Diyos. Ilan mo na. Sa Revelation, saan ko, usap-usbuna ko rin. Yung iba, akong i-intro rin ha. Na, sa ihukom, ang pulong, iba sa Juan 12:48, ang pulong ni Kristo, ang atong binumiwan, ang magasalikoy kanako ug dili mo dawat sa kong mga sulti. Aduna siya maghukom sa katapusang mga adlaw. Ang pulong nga akong giingon mo maghukom kaniya sa katapusang mga adlaw. Di ba tinuod? Ipawali niya ang may balita ngadto sa tibuok kalibutan sa tanang mga binuhat. Ang mutuo og magpabautismo maluwas panandili mo to hukman sa silot. Ako gi-mention nga sikad sulin yan. Itnay. Nga sa siga sa kalayo andam man ni malos entong wala man nagpakaila sa Dios ug wala man nagtuman sa may balita to Ginoo. Magaanto sa silot nga walay pagkatamay tag maabo ta. Di man maabo. Ni udlon pa dito pitin sa kita. May tag maawan patay da dito, mamatay po ko. Ang say katapusan. Kay okay ra may impierno ni kuman abo kausara. Kung kanang wapoy katapusan, langoy kados kayo. Manay labing, kung ano yung panghandok to, na masulat. Wala ang sulatan. Linaw ng kalayo. Wala'y pagkatapos. So, Revelation 20. Matulong kong basa. Gikan sa 15. Sa imuko. Yun din Ikan sa 11:15, ug nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi, ug ang nagalingkod niini gikan siyang naong na nagpangalagyo ang yuta ug ang langit ug walay hikit-an nga dapit alang kanila. Miltir. Ug nakita ko ang mga minatay nga dagko ug mga gagmay nga nagtindog sa tubangan sa trono. O gipamuklad ang mga basahon ug may laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Kining mga basahon mo ni Biblia, book sa book. Ug ang mga minatay gipanghukman ingon sa mga butang nga nahasulat sa mga basahon. Bible. Taka kalag sunod re. Kamuisis nagsunod mo para sa mga Israel. Ug ang dagat mihatag sa mga minatay. Ug diha nini. Ug ang kamatayon ug ang hadis mihatag sa mga minatay nga diha kanila. Ug kini sila gihukman ang tagsa sumala sa ilang mga buhat. Ug ang kamatayon ug ang hadis gipanambog kadto sa linaw nga kalayo. Ang mao ang kaduha nga kamatayon
bisan ang linaw ug kung may bisan kinsa nga wala hikiti nga sulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. Samtang niya pa kalibutan ng gibutan sa Ginoo niya, di ba ka? Unya na ba ka magpasulat sa imong ngalan? Lain na magdala ka ng dapit din kung gusto mo ito. Yung Ginoo, hingna niya Espiritu sa batan pagka ikaw rin magbuot pagsusurog sa asan dapit. Panigkatigulang mo na. Lain na magbakos ka nimo o magadala ka nimo sa dapit din, dili ka gusto mo adto. Diba? Uno Pedro na po nasuwa dito. Ang atong kinabuhi sama sa tanaman. Kaanyag, ang sama sa bulak sa tanaman mapulak. Panampulong sa Ginoo, bulungtad sa walang katapusan. Ining pulong may balita. Nagiwali ninyo. Ibrihanon, agi tapos. Tambag. Yan yung matambag sa balang. And then, unahon tang kapitulo 2, Ibrihanon. Yung dire. Busa kinahanglan nga hatagan ta sa labing mainitong pagtagad ang mga butanga hindunggan. Tingali unya nga ipang-anod kita gikan kanila. Kay kung ang pulong nga gisulti pinaagi sa manulunda, nagapaila, nga malig-on, ug ang tanan nga mga paglapas ug pagsuki nakadawat sa matarong bayad sa balos. Bahintas 4, Kapitulo 1, Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 3. Busa mga hadlok kita, kay tingalay unya sanglit may saad nga gibilin sa pagpasulod sa iyang kapahulayan. May bisan kinsa kaninyo nga daw dili makakabuot nini. Kay sa pagkamatuod ginawali usab kanato ang maayong balita. Ingon usab kanila apan ang pulong nga hindunggan wala nila pagpusli. Tungod kay wala pagubani sa pagtuo di adto nga nagpakadungog. Usa. Pamalandungin niya pag-ayo. Yung ginawa ay kapunglipas ang tao mo. Minang yun ko nga, dili ako kadatugan sa dugo bisan kinsa. Kaya gipaabot ko na yun, mga bungkos na tambag sa Diyos. Hindi lang kutob. Mayong puntang.